Hubad sa damgo. Ang matag damgo nato ana ay kahulugan. Ug panahon sa kagabion ana ay meaning. Ug aron inyong mahibaw-an, ipahubad kining ninigi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa hubad sa damgo. May piyesta, mahal nga Birhen sa Lourdes. Daghang salamat sa tanan. Anapod ni karon Birhen. Nagsaulog sa inyong kapistahan. Piyesta karon ni mahal nga Birhen sa Lourdes. February 11. Ang salamat, mahal nga Birhen. Pagkanindot sa bulak ni mahal nga Birhen sa Lourdes. Pagkanindot yun. Arang ninduta. Arang kanindot sa bulak ni mahal nga Birhen sa Lourdes. Pagkanindot sa bulak ni Birhen sa Lourdes. Ang tag-iya aning mga bulak mao si Mernasisa. Ug ang gabon, tambal sa mga sakit-sakit. Ang karabo, tambaw sa hubak, oregano. Ug ang saging, tambaw sa bughat. Musaka na ta sa Bulacan ni Mernasisa. Ang sili, tambal sa high blood. Pagkanindot ng Diyos Bulacan ni Merna. Ang Bulacan ni Mernasisa.
sa iro. Tsa. Ang meaning sa iro, pagupot. Magdamgo kag iro. Ana ay mga pagbugot. Namaabot sa imong kinabuhi. Chicken. Ang chicken. Ang dahon sa alibana, tambal sa picnic. Lagaon na siya. Unya maoy ihinubig. Biyabas, daghan sang tambal ani. Ang biyabas ni Marna Sisa. Kaya na. Hello! Me! Thank you for watching. Daghang salamat, Mama Mary.